Dili gayud malikayan nga atakihon sa mga dili mga Katoliko, or especially kini mga extreme nga mga sulpot. Ginaatake nila ang mga santos nga mga butang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay una wala manggod kanila ang pag-ila. O di pod sila makaila kung unsa ang santos nga butang ug dili santos nga butang sa hinungdan nga kining mao mga tawhana wa may koneksyon sa Ginoong Dios. Kaya kung tinuod ka nga na kay koneksyon sa Ginoong Dios, kabalo ka kung unsa mga balaan nga mga butang ug dili. Ikaduha nga punto, kining mga tawhana, kining nga itong mga higala nga mga sulpot, di sila maka-appreciate sa mga santos nga mga tao o kanang ilang representasyon nga mo ning gitawag og mga ributo nga naman sa hinungdan kay ang ilang pundok, ang ilang eksistensya nagsugod lang after Martin Luther. So buti pasabot ang kasinatian sa unang mga Kristiyanos o ang mga Kristiyanos gikan sa 16th century pababa, wa sila kabalo unsay ilang kinabuhi, unsay kinabuhi sa mga magtutuo at that time. Manang kita mga Katoliko, always natong ginampingan ang mga ributo sa mga santos kay nasayod ta nga ang kinabuhi ni anang maong mga tawhana nagsubay gyud kanunay sa kabubuton ug grasya sa Ginoo. Manang kita mga Katoliko, ginampingan nato ang mga ributo sa mga santos sa hinungdan nga kanang maong gitawag og mga tawhanang girepresentahan ni anang maong ributo na koneksyon sa atong Dios nga tinubdan sa pagkasantos.